Hello everyone, welcome once again to LV Amor Vlogs, and this is your friend Lou Amor. Today, I'm going to share with you unsaon pag budget og kwarta. Budgeting lesson. How I budget my own income. So this is not from YouTube ha. This is my monthly pension. So my monthly pension ang nahabilin ani is 25 or 26,000. Kaya ako na ning gikuhaan sa akong tithe. Kana akong tithe dili na ko naapinon sa akong budget because iya ana sa Ginoo dili na ako. So wala na no, wala na diri ang akong tithe. Then ang nakuha na po ni siya para gipalit sa akong pamangkin og mga fruits kay birthday niya no. So magsugod ta, this is how I budget my own pension aron makaabot gini siya sa next month nga dili ko magka baylo-baylo no. So I hate that kanang mamaylo sa ubang tawo, dili ko ganahan. As much as possible kinahanglan na ako'y matigom no. So 4,000 una para sa akong kasambahay kay do naman sad ko'y kasambahay, so kani para gini iya, para iya. So diha ana na no, dili gina nako bayloon kay gastuon sa lain dili. And then maglain ko og para sa bills, water bills, unsa pa na ubang bills, mga wifi, mga etc. So mao na siya no, daginot gyud tubig, daginot gina nako aron gamay ra nga akong bayronon no. So ang wifi pod standard man na siya, so ingon ana. And then lain nga budget magkuha ko og 5,000 para sa medicines nako, maintenance. Di ko ni siya mahurot pero akong giblot kay aron napatay pa ditong mga paracetamol, mga analgesic, mga antacid, uban pa no. And then another thing para sa akong konsumo, fish, fruits, vegetables, uban pa diha no, kay I'm not fond of meat. I am not, dili kay ko anang karne no. So usually fish ra ginang ako katura pong mga baratuhon din parit akong utan. Mga utan-utan no, pichay, mga inana. And then next maglain sad ko para sa akong savings every month. Savings nga wala gid po ko'y na save no, kay magasto man gyud pod kay kibaw na ta harong panahon na. And then this one last mo ni akong miscellaneous expenses para sa akong mga itching pero wala na ni siya, mo avoid ko ng mga dining in, dining out kay gastos kay na no. So na usually akong gi-cut off ang uban nga mga dili way hinungdan kanang ang akong gastuan ang ako ra yung importante, food, clothing, shelter, more gina siya. Ang wants nako akong gi-cut. Before ang akong gasto sa toilet paper lang is 500 a month. I realize nga ngano mo palit mo kog ngano mag-budget kog para toilet paper nga wa man na siya hinungdan no. So I use cloth and water, mura na siya no. So ang uban dili man sad ko tig makeup god, dili ko, wala koy makeup, wala koy mga palamuti kayo no. So munang makatipid sad ko mga kuan man ko na maingon na tong dili po na siya gyud og importante no, dili na siya importante. I do not know sa ubang tawo pero para sa ako dili muna nga maka kuan ra ko kanibang makaabot ra gyud ang akong kwarta at the end of the month because stricto kay ko anang dili gyud ko anang juggling of funds nga kani kay naka budget na diha ako pangkuhaan kay gasto para diri dili no. Unya naman po ko mga utang-utang, mag-budget gyud po ko og para akong ibayad sa akong mga nautangan. Kay dili ko gusto nga dunay mahiubos, dunay masuko nako tungod kay wala ko mobayad sa akong utang. Ako ginang priority nga makautang man gani ko, ako ginang budgetan nga mobayad ko kay di po ko gusto nga kana bitang
patugat-tugal na sila dilo pakuan diha pero dili ka maumbayad. So dili ko gusto makadungog og istorya nga ingon ana, no? So mo pa na ako the discipline. Discipline in everything, discipline sa money. So istrikto ko anang kwarta paggasto, kanang I have to discipline myself sa money, expenses, sa akong earnings, sa mga i-manage gina ko siya wisely, no? So may mo proban nga adto lang tani so kay walay gibuhi kay walay pamilya, ayaw mo pag-ingon ana kay dako biya gasto ng mga single since birth kay napoy uban kani kay walay gastuan mo adto po dito mamaylo mag solicit in ana, no, naay gigastuan labi na kon PWD, labi na kon single since birth, senior citizen, daghan kaayong mukuan na kay abi walay gastuan. Dako mi gasto oy, maintenance lang daan sa tambal. Kana lang daan maintenance para sa lisod baya. Lisod napay uban nga napay mga pamangkin nga gipangbuhi, lisod oy. Munang dili nato, kuhaon nato sa tong una na nga kon single since birth unya dunay income hayahay dili na tinuod. Kuan lang istrikto lang gyud sa budget, no, ang uban. So ingon ana sa ubang bisyo wala na ko ana. So mo ra tay ko i-sharing karon nga adlaw. I hope do na tay nakuha nga lesson or makabudget pud mo nga although dili tanan nga nag-income og dako pero maski gamay dili importante kung pila ang atong income, ang importante giunsa nato paggasto. Kung gastador ta bisan pag mag-income kag million kada semana mahurot gyud na siya. Pero kung istrikto lang kung ana lang gud pud ka gamay kadto gid pong mga importante okay ra kayo na, no, maharuhay ra gyud, no. Kung mag-income tag 5,000 a month daginot gina siya, no, inana wala na yung mga luho-luho, no, inana. So mo lang to, I hope nakashare po ko bisan gamay lang. So again, have a good and godly day everyone, and please remember to give all the glory to God, honor, thanksgiving, because He is worthy. He is worthy to be glorified, to be honored, and to be given thanks in everything. So, bye for now and have a good and godly day, everyone. Bye-bye.